Welcome o kapisabat ka na itong tanan. Pinalangga na mo mga kaigsuunan, mga kapaglaom o mga kahigalaan nga nagsunod sa atong series nga nagpadayon sulod na sa pipila ka mga gabi, which is entitled Endless Truth. Usa kini ka kalihukan nga gipahigayon sa ato ang PARL Department sa Northern Davao Mission. Salamat kayo sa ato ang mga pangulo, mga administrador sa Northern Davao Mission. Og maingon man kang Pastor Seth Swan at the same time serving as our PARL Director sa maong bagong nga misyon. Pasalamatan sab nato ang atong mga speakers. All of them are public servants, either serving the government or even in the private sectors. Mga doctors and any professionals from their different fields. Salamat gyud kayo sa inyong pag-apil ni ining hagit. And we are confident that the Lord is blessing every gathering nga inyong gidala, matag mensahe nga inyong gipahat sa atong mga kapaglaom dinhi sa social media, wherever this message is reaching out. Ang Ginoo dalaygon gayud pag-ayo mga kaigsuonan og mga pangulo nato dinha sa PARL sa Northern Davao Mission. Nasubo lang gyud ta nga niining si Manahuna, usa ka unexpected nga panghitabo ang nidangat sa atong brand new mission sa Northern Davao. O nasayod kita mga kapaglaom nga usa kini kadako nga pagkabalda sa buhat, apan uban sa mga panalangin sa Ginoo, nagapadayon sa gihapon ang atong mga kalihukan, labi na gyud sa pagpangdaog o mga hamiling kalag. Niining adlawa, dako na tong kalipay nga tapuson nato ang atoang series with this final topic mga kaigsuonan, mahitungod sa saad sa Ginoo sa iyahang dili nagyod dugay nga pagbalik. Dali na lang gyud kayo mga kaigsuonan. This has a special relevance sa atong panahon karon. Nakita nato nga sukad ni takboy ang COVID pandemic sa tibuok kalibutan mga kaigsuonan. We are almost 2 years already suffering from this crisis. O gusto na gyud ta nga hunungon na kining tanan mga kaigsuonan pinaagi sa pagtakop sa Dios sa saysay sa kalibutan diha sa iyang pagpadayag. Ang kamatayon usab ni Pastor Alex Necesario nakabalda pag-ayo sa ato ang concentration mga kaigsuonan, nasubo kita. And by the way, kami dinhi sa South Philippine Union Conference uban sa atong mga administrators, gani kagahapon lang adlaw mga kaigsuonan nakigduyog ang ato gyung mga administrators, si Pastor Kaderma, si Pastor Palomares, sa ato ang serbisyo nga gihimo mga kaigsuonan, and it has been viewed all throughout the social media platform mga kaigsuonan. Ug kami nakigduyog niining maong kasubanan sa tibuok misyon mga kaigsuonan, labi na gyud sa panimalay ni Pastor Alex Necesario. Kang Ma'am Jenny, mga kabataan, mga kaubanan sa buhat sa Northern Davao Mission mga kaigsuonan, we keep on holding to the promise of God nga diha siyang pagbalik iyang banhawon ang tanang mga maminatud-on kaniya nga nahikatulog diha sa kamatayon mga kaigsuonan. Busa kining atong pagtuon karon, magsintro sa atong mga unahuna alang niining katapusan sa panahon mga kaigsuonan. The end of the world will never be some kind of nuclear warfare, biological warfare, o kining atong gituuhan, gitahapan mga kaigsuonan nga depopulation or population control by whatever means that come to mind mga kaigsuonan. Kundili, kining kalibutan na tapuson pinaagi sa pagbalik ni Ginoong Hesus. There are at least 3 different views as to the timing and sequence of the second coming. Lain-lain ang mga views diri mga kaigsuonan. Kung imong tanawon dinha sa illustration, adunay premillennialism view, which means na adunay usa ka milenyo nga gitan-aw kini nga matang sa pagtulunan mga kaigsuonan. And millennium actually means 1,000 years of peace. And for premillennialists, ang pagbalik ni Jesus or the second coming
actually happens before the 1,000 years. And after 1,000 years, mauna na siya ang bagong langit ug ang bagong yuta. Aduna po'y pagtulunan nga nagkupot nga gitawag og post-millennialism, which believes nga ang 1,000 katuig mahitabo ng daan dinhis kalibutan, gitawag nila nag 1,000 years of peace, mga kaigsoonan, ay ha ang pagbalik ni Kristo. And that second coming of Christ will take place after the millennium. And there will be new heaven and new earth. And the third one, ang amillennialism, mao ni ang pundok sa mga katauhan na wala magtuo o mag-endorso sa pagtulunan sa 1,000 katuig nga bakasyon dito sa langit. Which means, ang pag-abot ni Ginoong Hesus makaigsunan, mao na largo ang atong kasinatian sa mga linuwas sa bagong langit o bagong yuta. Let us try to check our scriptures and we will find that there are several symbols to the second coming of Jesus. Nga kay makita diha pinagis mga pasumbingay, which for example, mao ang 10 virgins o ang marriage, you will find that in Matthew chapter 25 verses 1 to 13. Ang harvest time mga kaigsunan, panahon sa ting-ani, makita nimo kana nga pasumbingay sa Matthew chapter 13 verses 37 to 42. Ug maingon man sa daghan kay mga tagna nga gisulat sa Biblia mga igsoon, say for example, bago lang nato natunan for the last quarter mga igsoon, the vision of Nebuchadnezzar which is found in Daniel chapter 2. And the rock that crushed his image is actually pointing to the establishment of God's kingdom and the coming of Jesus for the second time. Ug dinhi sa pinadayag mga kaigsoonan, Revelation chapter 16, it pictures the last of the seven plagues, mga igsoon. Actually, kung ang katapusang hampak mupatay sa mga daotan niining kalibutan ng mga kaigsoonan, out of the seven plagues, ang katapusan niini would obviously be the second coming of Jesus. And it is also being replicated by Revelation 19, 11, and 14, which is about the prophecy of the white horse and its rider. It's actually the victory of Jesus as our prince, mga kaigsoonan. And lastly, just one of the few examples, marriage of the Lamb with the woman. Kung imong tanahon, naa ka na sa Revelation chapter 9, verses 5 to 18. Gani mga kaigsoonan, there is an urgency as to the preaching and the anticipation of the second coming of Christ. Ako pang mahinumduman mga kaigsoonan, si San Pablo nga nagsulat sa mga taga-Tesalonica, nagingon siya sa adlaw unya sa pagpamanhaw, dili muuna ang mga buhi, gani hulaton pa ang mga patay nga mubakod alang sa pagpamanhaw mga kaigsoonan, and so shall we ever be with the Lord. Gani niingon pa si Pablo, og kita nga mga buhi pa ni anang panahona. And Paul has been dead in the first century mga kaigsoonan, but yet he had the courage and the faith to believe that in his lifetime during the early Christian church, mubalik si Kristo mga kaigsoonan. Sa atong panahon karon, there is an urgency. Daghan kayo ang nagwali gikan pa sa Great Advent Awakening more than 170 years ago, and the same sermon, the same message, the same anticipation nga si Kristo mubalik na mga kaigsoonan, naglanog-lanog sa gihapon sa mga pulpito kung diin giwali ang ebanghelyo ni Kristo. Ang uban sa ato, mingon, Pastor, since the coming of COVID as a pandemic, mga kaigsoonan, many people were asking, is this the precursor of the second coming of Jesus? Is this the beginning of the tribulation
that the world will experience? Ang COVID ba is actually one of the pestilences? We have answers to the script from scriptures, mga kaigsuunan, endorsing that this could be one of the signs prior to the coming of Jesus. Pero speaking of the second coming of Jesus, mga kaigsuunan, this is it. Ato kining pagatukion karon og nang hinaot kami sa kinasingkasing gayud nga mapukaw ang atong anticipation og ang atong mga pangandoy, mga kaigsuunan, nga takupan na sa Dios ang panahon og kasaysayan niining yuta ang kitang tanan mamauli na ngadto sa langit ngayang giandam alang sa tanang mga linuwas. Unsa gita ka-urgent, mga kaigsunan. Sa wali sa karaan ng mga laiko kaniadto, I could still remember the story my father related to me tungod kay siya is a second generation Seventh-day Adventist. Pag Bible study sa iyahang amahan, mga kaigsunan, ang laiko, urgent kayong approach. Gani, matud pa niya sa akong lulo Julian, nagtanom ka og lubi. Kanang imong kalubinan, swerte na ka og makatilaw ka bisag ubod. O baka ha, bisag gamay lang pulipog sa imong lubi. Kay mubalik na ang Ginoo sa dili madugay. Ningon na nga kung luloon, saon man ako ni Brad. Insya pagtanom ka og kanang crap nga dili lang ngayon. Nagtanom nga kung lulo og mais, mga kaigsunan. Nitaas, nitubo na ang mais. After 3 weeks, nibalik ang laiko. Niingon siya, Brad Julian, nabalaka ko nga kaning imong anagon nga gitanom. Basig di ka ka tilaw o kanang young corn ni ini, anagon, mubalik na ang Ginoo. Nabalaka nga kong lulo. Yung siya, unsa may kong himuon na ni Brad. Ingon din ang laiko sa iya, ha, magtanom ka, Brad, og sibuyas nga dahon. Kay sigurado gyud na inigtisok nimo karon bulahag mausab ang imong unahuna, pwede nimo nang harbison, sigurado kang makatilaw ni ini. And the same urgency is the very urgency with which we are anticipating and preaching the coming of Christ. There is a reminder here. We are to continue to avoid extremes, however. Naay mga panahon, usahay mga kaigsunan, nga ang atong mga kaubanan sa iglesia are sometimes considered as emotional alarmist. Gani, pag kahitabo nining linog, pagbuto sa bulkan nga taal, mga kaigsunan, sing samot pagyod karon nga COVID, moingon na dayon ang mga alarmist tungod ni ninyong mga daotan nga mga katawhan. Tungod ni sa inyong immoralidad, tungod ni sa atong pagkahilayo sa Ginoo nga nahitabo ning mga malas ug mga kalamidad sa atong palibot. By the way, I already preached about this about 3 Saturdays ago, mga kaigsunan, ug matud pa sa akong gisulti didto that what we need to expect is not for Christians to blame the wicked people nining nagsunod-sunod nga mga kalamidad nga nahitabo. The reality is, it will be the wicked who will blame the righteous ones sa mga kalamidad nga ilang matilawan unya pohon, mga kaigsunan, prior to the nearness of the coming of Christ. Ato nang balikan nga punto unyang bahina. We are not to be emotional alarmists, mga kaigsunan. That's the warning. Meaning, we do not promote emotionalism. Kana bitaw mo ingon ta nga mao na gini ang mga persecution, dapat magmatinud ano na ta sa atong pag-alagad ug pagsimba, wa nay absent bisan pag dakpuntas mga awtoridad abugon ta, we need to persist. That's wrong. That is emotional alarmist nga theory, mga kaigsunan. Gani ang uban, to the very extreme, muingon pa sila mga bata, ayaw na mong pangiskwila, ang maayo ninyong himuon, mutabang na lang mo sa pagwali sa ebanghilyo, aron mubalik na sa dili madugay ang Ginoo. By the way, whether we like it or not,
God has a specific date of arrival, mga kaigsunan. Which means, we cannot help Him come very soon. The only role that we can do, mga kaigsunan, to help ourselves is to get ourselves and families ready. Andamo na to ang atong kaugalingon, mga kaigsunan, ug ang atong mga panimalay, mga mahal sa kinabuhi, aron nga inigbalik ni Kristo sa bisan unsang panahon, mga kaigsunan. Andam kitang tanan. This is the very time for all of the Christians to be really sincere and to search themselves according to scriptures, mga igsoon. Dili na ni panahon nga magpabaya kita sa atong pag-alagad sa Dios. Kung taod-taod na ikaw nga nahinanok, mga kaigsoonan, sa imong espiritu, bakod na o anam-anaman na o palagsik ang imong kaugalingon aron sa pagbalik ni Kristo, largo, lukso, mga kaigsoonan, sa pagsugat kaniya. You can never be an effective missionary kung muundang kag-eskwila if you are not equipped enough for its demands. And actually, ang atong mga pag-ampo, mga batanon, kung gusto mangalingtang makatabang sa buhat misyonero sa Dios, mauni, Lord, make me a benefactor, not just a recipient. Kung atong tanawon, mga kaigsunan, ang mensahe nga nagpabilin sa atong iglesia karon is while anticipating the coming of Christ. Dili ta magsigig tan-aw sa punuan sa lubi nga tag-as na, nga mangundang na tag-eskwila, but we have to occupy our time till Jesus comes. Ayaw lang gyud tuguti, mga kaigsunan, nga kanang mga buluhaton nga naa sa imong kamot karon maunay magbabag sa imong mga handom nga unta muabot na ang katapusan. I'd like to share with you 1 Thessalonians 5 verse 3. Dinhi si Pablo, mga kaigsunan, nagsulti mahitungod sa kining gitawag og travail upon a woman with child. Specifically, kining atong panahon karon, mga kaigsunan, ang mga tilimad doon is very replicative of the experience of an expectant mother. Ang inahan gani nga full term na sa iyang pagkaburos, nag-expect na siya nga anytime soon manganak siya, og sa primerong tindak sa bata or sa general niya nga pagbati, mga kaigsunan, she will know, including the husband, including the entire family who is expecting a baby, nga ang bata sa dili madugay mulugwa na. But I will tell you, kining gitawag og birth pains, mga kaigsunan, or some other people call this birth pangs, kining pagbati sa usa ka inahan. Sulusama gyud ni nga kasinatian sa mga tilimadon prior to the second coming of Jesus. Tungod kay birth pains increase in frequency and intensity. Ang pagbati sa inahan, mga kaigsunan, iyag yun ang mahibalan nga hapit na yun mulugwa ang bata kung ang frequency of the pains will become sooner o ang intensity, mga kaigsunan, mag-anam na o kabugat o pirti ng sakita, mulugwa na yun ang bata diha. Pag-abot pa nimo sa hospital, kanang muingon bitaw kang adok, manganak na gyud ko, muingon ng doktor, lakaw-lakaw lang sa ma'am, mura kang maglagot. But the doctor knows nga kanang imong pagbati, mga kaigsunan, mintras lagyo pa ang gintang sa mga sakit nga imong himuon, dugay-dugay pa ang pagbali, ang paglugwa sa bata. Pero kung magsagunso na gani, try to look at our times, mga kaigsunan. Calamities are happening almost on a daily basis. Sa usa ka tuig, mga kaigsunan, many years ago, ang mga major typhoons o mga calamity, apil ang linog o ang gubat, mga kaigsunan, happen only very seldom in a year.
Pero karon mga kaigsoonan, halos mahurot ang alphabet. Di pa matapos ang tuig. Nobyembre, Oktubre pa lang, nangita na ang pag-asa og lahi nga ingalan, letter A, kay arang kadaghan gyud sa mga bagyo nga nagakahitabo sa atong palibot. Now, let us take a look at the 10 events, specific events that surround the second coming of Jesus. Mahitabo na gani ni nga mga butang mga kaigsunan, then every Adventist, every Christian who is keen to the times and the last days events mga kaigsunan, they will know that this already points to the nearness of that event mga kaigsunan. By the way, kung ikaw usa ka tawo nga Kristohanon nga nagpaabot sa pagbalik ni Kristo, usa ikaw ka Adventista. Tungod kay ang pulong Advent mga kaigsunan means the arrival or the coming. If you are a person who anticipates the coming or the arrival of Jesus, nan usa ikaw ka-Adventista. Praise the Lord, a lot of people are now beginning to believe na tungod niining pandemic mga kaigsunan, crisis bisan diin nga bahin sa kalibutan, duol na gyud ang pagbalik ni Kristo. Now tonight, specifically, open up your minds and receive the message from God aron ma-revive ta mga kaigsunan, aron atong mapunting sa saktong perspective ang atong mga plano sa kinabuhi against the second coming of Jesus or the end of the world. Kini nga lista nga napulo mga kaigsunan is actually based on the chapter 40 of the book by Ellen G. White entitled The Great Controversy. By the way, chapter 40 is subtitled as The Deliverance of God's People. You will find 10 significant events that surround the coming of Christ. And the list, number one mga kaigsunan, gitawag ni siya og COP. Unsa man ning COP mga kaigsunan? Ato kining nailhan ingon nga pagsira sa kaluwasan or close of probation. And we know, according to studies mga kaigsunan, that the close of probation is being marked by the end of the ministry of Jesus as our intercessor right now who is in the most holy place dito sa langit ng sanktuaryo mga kaigsunan. Samtang si Kristo nagpataliwala, alang kanimo o kanako, ang balaang espiritu is still active on his responsibility and work in effecting a change in your decisions on a daily basis. Kana bitawng masamok ang imong tanlag, kana bitawng di ka mahimutang nga taod-taod na kang wa mag-alagad sa Ginoo, magmaghandom na kang unta makabalik nako, it still means that Christ is actively working on your behalf. Moabot ang panahon mga kaigsunan nga motapos si Kristo niining yang buluhaton og kanang panahon na pagatawgon mga kaigsunan nga pagsira sa kaluwasan. Revelation chapter 22 verse 11 mentions nga ang tanan nga mga katawhan nga hiwi, magpabili ng hiwi ni anang panahuna. Ang tanang tulid, ang tanang matarong, magpabilin usab nga matarong ni anang panahuna. Which means, there will only be two kinds of people at the close of probation. Kung sa may buti pasabot, iningduhan na lang kamatang sa mga tao. Mauna ni ang gingon sa mga parable sa Biblia mga kaigsunan nga aduna na lamay pundok sa mga kanding o pundok sa mga karniro. Pundok sa mga bunglayon o pundok sa mga alanihon. Pundok sa mga daotan o pundok sa mga matarong. There will only be two kinds of people
at the close of probation. Which means, mga kaigsunan, kani reality check ni siya. Ang tanang buutan sa mga Katoliko, ang tanang buutan sa Iglesia ni Kristo, ang tanang mga buutan sa Iglesia, sa saksi ni Hiuba, sa Islam, sa mga Hudiyo, o sa mga Adventista, mga kaigsunan, will all belong into one group that will be called righteous. Mga karniro, mga alanihon. Pero ang tanang mga yabag sa Katoliko, sa Iglesia ni Kristo, sa Islam, sa saksi ni Hiuba, o sa uban pang mga relihiyon, mga kaigsunan, including the Seventh-day Adventist Church, kini silang mga yabagon mabilong sa pundok sa mga bunglayon, mga kanding, o mga daotan. This is a sad, painful reality. Mauna nga balikon na ko ang pag-auhag, mga kaigsunan, karon nga doon na patay kahigayunan, let us unite our communities, our families, so much that we should be prepared when this time of the close of probation comes. Pero ayaw mo kumpiyan sa mga kaigsunan, although this is an end-time event, na ay individual nga close of probation nga gakahitabo every now and then. And that is the individual person's death. Inigamatay sa tao, mga kaigsunan, undang nasad ang iyahang pagpili sa maayo o sa daotan. Kung namatay siya, naabtan siya nga daotan, then that will be his destiny forever. Kung naabtan siya sa kamatayon, mga kaigsunan, nga buhi ang iyang relasyon sa Dios, then that would be his final destiny, mga kaigsunan. Ug tungod niini nga natapos na ang buluhato ni Kristo na sirada ng kaluwasan, duha na lang kamatang sa pundok sa katawhan ang magpuyo nining kalibutan, mga kaigsunan, when then will it be the beginning of the seven last plagues, mga kaigsunan? Ugabi ninyo, samtang mabahin ang mga tao ug samtang hampakon sa Dios ang mga daotan niining panahona, wala sila laing himuon, mga kaigsunan, kundili ang pagbasol sa mga buutan tungod sa ilang pagkabuutan o tungod sa ilang giantos karon nga mga daotan sa panahon nga gisugda na sila paghampak sa Dios. And obviously, while the people will be divided radically, mga kaigsunan, mahitabo diha ang event number 2. Gitawag nato kini og the withdrawal of human laws. Karong panahon na, mga kaigsunan, aduna pakitay na enjoy nga religious freedom. Ayaw ninyo gi-mistake kining balaod nun karon nga wala sa tay simba as the violation of your religious freedom. This is for your safety. Ato na nang nasabtan, mga kaigsunan. Labon bitaw kung walay advisory nga dili ta mo simba, gahi punta kayo usahay pasimbahon, mga kaigsunan, daghang kaitag mga rason. Pero karon nga for the sake of health reasons, di ta pasimbahon, ay ha na hinuunta mudasig og simba, mga kaigsunan. Karong panahon na, we still have that freedom. Apan wabot ang panahon, mga igsuon, nga mawala kining atong kagawasan, tungod kay niining panahon na magasunod-sunod man usab ang pagpanglutos. There will be massive persecution among God's people, and you could only imagine nga ang mga katawhan sa Dios, mga kaigsunan, magkatibulaag nining panahuna o pangitag lugar na ilang makagiwan for the meantime. Akong giingon din, for the meantime, for the time being, tungod kay after the close of probation, and when the persecutions will happen, it will no longer be kanang gitawag bitaw na tog mataud-tauran pa, ay ha pa matapos ang kalibutan. Ayaw mo gunahuna, mga kaigsuonan, nga mudunar pagdugay ang panahon sa paglinutosay, mga igsuon. Ang uban sa ato, obsessed na kayo niya ng atong pagpangandam. Abi ninyo, sa wali ni Pastor Palomares niadtong niaging Sabado, nakuha na ko ang punto ngayang gingon, mga kaigsuonan, nga kining lockdown experience karon is actually a dry run.
is actually a persecution drill, mga kaigsunan. Kibali, gipatilaw na sa ato daan o gunsay dagway ni anang mga lagiuta gikan sa paglunutosay. Abi ninyo mga igsoon, karon pa lang gani nga nagkalisod na ta og pamalit og mga essential goods, mga kaigsunan, for our families to survive, kanang mapugngan ang imong linihukan. How much more this experience will be during the persecution, mga kaigsunan. Mas layo ra kayo ang kahayahay nga atong nabati karon during community quarantine, mga kaigsunan, kun atong itandi sa atong pagkinalagyo unya sa panahon sa linutosay. But let me give you this assurance, it will not be long. Kanabi taong giingon sa awit nga it won't be long and we will be living here. That's a true lyrics, mga kaigsunan, sa awit nga mo relate alang kanimo kanako niya ng panahon na sa persecution. But mind you, while God's people are being scattered in the hinterlands, in the rural areas, mga kaigsunan, bisan pagani ngadto sa mga kabukiran o mga kalanguban, God's evidence of His presence that is assuring, mga kaigsunan, matilawan sa iyang mga katawhan. Gani, giingon din hi sa maong sinulat, scattered bands are being encircled by God's rainbow of promise, mga kaigsunan. Pagkanindot ba ni ana nga kasiguruhan kung mahitabo ka na sa iyang mga katawhan. Event number 4. Gitawag na to kini, mga kaigsunan, o mga major signs. Dagko. Kung naa magalitay dagko nga mga tilimadon nga gakahitabo karon, mas mo intensify pakini nga mga tilimadon, mga kaigsunan, when this succession of events will take place. Ang mga katawhan sa Dios makailana ni ini ingon nga precursor of the arrival of Jesus, mga kaigsunan. Adunay sudden switching of events. Matingala ka ngang imong kaistorya karon nga suod imong higala, tuan na siya spikas pundok, iya na kang itugyan sa mga otoridad, og kamo nag-inawayay. There is going to be a rift and gap between friends. Natingala ka nga karong panahuna sa syudad, pagkataod-taod, tuan na kas kamingawan, karong panahuna, naakas barangay, biro pagkataod-taod, naanakas sa syudad. Whichever is the thing that fits every person at this time will no longer be the same. Things will be switched as events are. Gani, appeal na din hi mga kaigsunan ng precursor of the second coming of Jesus. Matod pa ni ining author, there is a lightning bolt that will flash from east to west. Sa ato pa, mga kaigsunan, makita nimo ang usa ka talagsaon nga thunderstorm. Dili ini siya matawag nimo og kanang ordinary nga thunderstorm, mga kaigsunan, tungod kay ang paggawas niining dako nga kilat, mga igsoon, gikan sa silangan, latas gyud sa kawanangan ngadto sa kasadpan. And people will know that this is it already. Abi ninyo, mga igsoon, sa Biblia, adunay so far pipila ka mga tilimadon din ha nga gisulti nga nangatuma na. And so far, of all the signs being stated in scriptures, mga igsoon, naay duha ka mga tilimadon nga wa pagyud matuman tanan. Say for example, kanang giingon diha sa Matthew 24:14, mga kaigsunan, nga nagkanayon, and this gospel of the kingdom will be preached in all the world as a witness to all the nations. Kining pagwali o paglukop sa ebanghilyo, mga kaigsunan, sa tibuok kalibutan. Gani, nagingon din hi, then shall the end come. Ang uban sa ato, nag-assume nga ang pagbalik sa Ginoo, nag-agad kung kanus-a nato malukop ang mensahe sa tibuok kalibutan. Pero sa ako nang giingon daan kaganina, mga kaigsunan, we cannot help hasten the coming of Christ. Ang atong mahimo, mga igsoon, wali lang takutob sa atong mahimo. But by the way,
territorial boundaries are already being shut down by the power of social media, by the power of the sound waves, by the power of television broadcast, by the power of modernistic communication, mga kaigsunan. Sa mga lugar nga medyo sirado kaniadto sa ebanghelyo, suddenly today has become an open field rich for preaching the gospel, mga kaigsunan. Pero kaning giingon sa Biblia nga malukop na gani, wa pa ni mahitabo sa pagkakaron. Huwaton ng nato, mga kaigsunan, kaysa dili madugay, mahitabo na gini. Apan kabahin niining usa sa mga wa pagyod matuman, mga kaigsunan. Kaning gitawag nato the lightning bolt. And after the lightning bolt, mga igsoon, kining paglaras sa kilat gikan sa silangan paingon sa kasadpan, mao ni siyang tilimadon, mga kaigsunan, nga dili itugot sa Dios nga ma-replicate sa great deceiver. By the way, ato ning lakbitan kadali, mga kaigsunan, ang pag-anhi ni Jesus, mga igsoon, will be impersonated by Satan, the great deceiver, and he will be the real-time antichrist, mga kaigsunan. Mag-una-una sa disyag balik. Magpakita ni siya sa mga tao sa lain-lain nga bahin sa kalibutan, magtakuban siya nga siya mao si Kristo ug muhatag siya sa pasalig ngadto sa mga katawhan nga ako na ang Mesiyas nga inyong gipaabot. This is very massive, gakahitabo ni bisan gani karong panahon na, mga kaigsunan. But Jesus gives us the clear warning, ayaw mo og palingla tungod kay mao kini ang gahom sa Antikristo. Gitugot ni Kristo, mga kaigsunan, nga i-duplicate ang iyahang pag-anhi. But this one, the lightning, will never be duplicated. And before, after that, the small black cloud, as small as the human fist, mga kaigsunan, will go out from the black hole, from the Orion constellation, mga kaigsunan. Ugikan ni anang maong nebula, mga kaigsunan, munaog nganhi din his kalibutan. And this is not a strange phenomenon, mga kaigsunan. Nganong dinhi pamangyod sa kalibutan, gumikan kay maoraning planetaha, mga kaigsunan. Sa ato na nisgutan sa milabay ng mga pagtuon, maoraning planetaha ang nakasala og gitubos sa Dios. Therefore, Jesus has promised this small planet, mga kaigsunan, nga iyang pagabalikan pag-usab aron iyang kuhaon kung gani siya atua usab kita. And as the nearing cloud gets closer, it also gets larger and larger, mga kaigsunan, hangtod nga kini mag-anam og kaputi, mag-anam og kahayag, and glaring in splendor. This is exactly the picture being depicted in Matthew chapter 25, verses 31 and 32. Nagkanayon ang mga bersikulo, mga kaigsunan, ang pag-anhi unya sa anak sa tao, usa ka mahimayaon nga panghitabo, mga kaigsunan. It is such a glorious event. And we can see that this black cloud which gets closer would actually be the host of heaven, mga kaigsunan, with Jesus at the very middle. Meanwhile, kauno mga panghitabo, this is very strange. The Ten Commandments will be suspended in mid-air. While the people are looking in anticipation, mga kaigsunan, sa pagkaduol na sa panon sa langit nga mutugdong na sa yuta, mga kaigsunan. Takulahaw lamang atul niining mga panghitabua, the Ten Commandments will be suspended in mid-air. Kining napulo kasugo, mga kaigsunan, sa ato nang gi-explain, is actually the exact replica of God's character. Kung ang Dios balaan, mga kaigsunan, ang napulo kasugo, balaan.
kung ang Diyos walay kinutuban, ang napulo kasugo as well is eternal, which means it has no beginning and it also has no end. It has been with God ever since, mga kaigsunan. Ug nining tungura, samtang ang kalibutan karon na bahin pa sa ilang mga baruganan, gani karong panahon na, mga kaigsunan, a lot of people are trying to reduce the Ten Commandments into only two precepts. Gani, ngayon sila, wala na nang napulo kasugo, duha na lang kabalaod ang gihatag sa Dios. Gugma sa Dios o gugma sa imong isig katao. Kung mahimo na nimo ning duha, okay na. Ayaw na mo pagsigig emphasize niya ng napulo kasugo. Kamu nga mga pundok sa mga katawan, mga pakisugo, mga legalista mo. I could not understand why such hate and why such a spirit of evasion, mga kaigsunan, is being given to the Ten Commandments. Muingon ka, nganong inyo mang i-reduce ng napulo kasugo sa duha? Unsa may problema ninyo din ha, kanabang pagsimba og Diyos-Diyos, posible murag mo igo-igo, mga kaigsunan. Kanabang dili ka magbaton og laing Diyos at ubangan ko, well, wate problema din ha. Kanabang giingon na to nga dili mangawat ang tanang reliyon, mga kaigsunan, wa gyud na maghimog doktrina nga i-promote ang pagpangawat. We are being taught to be good citizens and Christians. Kanabang pagpanapaw, pamakak, ugunsa pa na din ha? No, we have no issue, mga kaigsunan. Lakip na ang pagtahod sa mga ginikanan. Pero pag-abot diha sa bahin nga ikaupat, nga kasing-kasing sa sugo, mga kaigsunan nga nagkanayon, remember the Sabbath day to keep it holy. 6 days you shall labor, ug sa adlaw nga ikapito, inyo kining pagabantayan, ingon nga balaan ug igpapahulay, muingon na dayon ang kadaghanan sa Kristyanismo, mga kaigsunan. That's the problem. Ug tungod niining diferensya, mga kaigsunan, sa adlaw igpapahulay, which is situated right at the heart of the commandments, mga kaigsunan. A lot of people will say, there are no commandments as of now. Aniya na ta sa dispensation of grace, wala na ta sa Old Testament dispensation ang napulo kasugo para lang na sa mga Hudiyo. No. People will come to a point during this time, mga kaigsunan. Balikan na to ni. Ten commandments will be suspended in mid-air and truth comes into light. Ang mga tao ay ha pa sila makahangop sa kamatuuran sa napulo kasugo. Magsigi sila ingon, bitawa may problema ng sugua. Nganong nabutahan man mi. Mangita na dayon sila sa ilang mga religious leaders, mga kaigsunan, and they will begin to blame their false teachers. O ngining panahon na, mga kaigsunan, kadtong nagdinigar sa kamatuuran sa napulo kasugo nga mao ang replika sa kinaiya sa Dios, dili na nimo makaplagan, mga kaigsunan. And as part of the blaming of false teachers, there will be a great remorse. Hilabihan nga pagbasol, mga kaigsunan, will be remarkably seen all throughout the world niining panahon. Gani na itulo ka mga matang sa mga katawhan nga magbasol nining panahon. Group number one, those who never thought of the truth. Kanabitong imong hanggaton o Bible study, imong imbitaron sa care group, mamalibad, maingon nga wa ko'y panahon. Unsa man ang inyong care group ministry, makakwarta ta, makakaunta na, daghag mga alibay, mga kaigsunan. Usani sila sa mga pundok, never thought of truth. Ang ikaduha sa grupo, mga kaigsunan, kining mga kaaway sa kamatuuran, inigsaka na ni Musbalay, maglalis na dayon sa magtiayon, padunggon ka nga ang sundang gibaid, unya manghulga pa, di gani na sila muundang og pamisita nining balaya. Lawgid sila sa akong kasuko. Enemies of the truth. Pero niya ikatulo, mga kaigsunan, basig maapil ta ini. Kining grupuhas, mga katawhan, mao kini sila ang nagkupot nga matinud-anon sa kamatuoran apan pag-abot sa unahan ila kining gibuhian.
cut short, mga kaigsunan, mao ni ang mga tao nga wala mula hutay hangtod sa katapusan. Mao ni ang labing pait nga kamatuoran, mga kaigsunan. Ikapito, God in Jesus will make a declaration, it is finished. Natapos na. Sa kadaghan sa mga panahon, mga kaigsunan, Jesus is mentioning this popular, familiar statement, it is finished. Paghimo sa Dios sa kalibutan, natapos niya kini, gisulti niya ang pulong, mga kaigsunan, it is finished. Pagmugna niya, pag-usab sa tao, diha sa pagluwas kaniya, mga kaigsunan, the recreation of man. In his redemption attempt, aron ang tao maluwas, mga kaigsunan, iya kiningi pakamatyan, og sa panahon nga si Kristo mitugyan sa iyang kinabuhi, mga kaigsunan, dayong kamatayon, mituaw siya sa mga pulong, natapos na. Og nining tungura, mga kaigsunan, he will utter the same statement again, it is finished. Because the second coming, sa ako nang na-mention kaganina, is actually the last of the seven plagues. Nagkanayon diha sa pinadayag 16, 17, og 18. Og pinadayag 15, 17, mga kaigsunan, kung imong basahon diha ang katapusan nga hampak, mga igsuon, ang mga daotan, ang mga punuan, mga kwartahan, og mga taong timawa, managan ngadtos kabukiran ng mga pangpang ug magpakiloy niining mga pangpang ang magkanayon, tumpagi kami. Ngano daw? Kay dili kami makasarang nga muharong ni kaniya nga naglingkod sa trono. Because the fact remains that the righteousness of Jesus is never compatible with sin, mga kaigsunan. Ang pag-abot ni Kristo mao ang katapusang hampak sa mga daotan ug mao'y hinungdan sa ilang kamatayon, mga kaigsunan. And after this one, event number 8, the resurrection of the saints, kining pagkabanhaw, mga kaigsunan. Daghan kanato ang nangandoy nga kung unta mahitabo na ning panahon nga mubalik na si Kristo, daghan na tag mga mahal sa kinabuhi nga niuna kanato diha sa kamatayon. Gani nag-ingon ang Biblia, mga kaigsunan, og sila nga nangamatay diha kang Kristo muuna sa pagpamangon. Pagatawgo nato kinig first resurrection, the resurrection of the saints, mga kaigsunan. Pero tanawan ninyo, samtang mabanhaw ang mga matarong, buti pa sabot, ang mga daotan, dili pabanhaw ni aning tungura. Because the resurrection of the wicked will take place after the millennium yet. Tanawan ninyo, kung natong tunan sa lahi nga topiko, mga kaigsunan, ng millennium, ang pagkabanhaw will take place before and after millennium. Before millennium, mga kaigsunan, mauni pagkabanhaw sa mga matarong. After the millennium, mauni ang pagkabanhaw sa mga daotan. Pero mudungan matarong nga pagkabanhaw ni aning panahona, mao ang pagkabanhaw sa mga daotan nga dili unta mabanhaw sa pagkakaron. Pero mga kaigsunan, gitawag ni siyag pinasahi nga pagkabanhaw. It is special resurrection. Because in reality, sa ato na naingon, the rest of the dead live not again. Kinsa maning naa sa listahan nga makasinati sa pinasahi nga pagkabanhaw, mga kaigsunan. According to the pen of inspiration from that source, the deliverance of God's people, naa din si Herodes, si Caiaphas, si Poncio Pilato, ang mga sundalo nga naglansang ni Kristo dito sa cross, o glabaw sa tanan, apil pa din hi, mga igsuon, ang mga violent opposers of truth. Ug tapos, sa grand reunion, sa resurrection, mga kaigsunan of the saints, makita nimo din ha ang ingrande nga reunion sa tanang mga matarong. Matawag na to ni siya reunion, mga kaigsunan. Kaya ang mga higala nga taod-taod nang wa magkita, nabahin sa mga dagko nga ocean, nabahin sa dagko nga mga boundaries, og labaw sa tanan, nangabahin og nangabuwag tungod sa kamatayon, mga kaigsunan, will have a grand reunion by this time.
The resurrected righteous will be ushered by angels. Infants are given back to mothers. Friends separated by death are reunited never more to part. Ug mahitabo ka nang giingon diha sa 1 Corinto mga kaigsoonan 15:51 ngadto 54, we will all be changed. Kining lawas nga madunuton pagailisdan og dili na madunuton, kining lawas nga masakiton pagailisdan og lawas nga dili na hubakon, dili na hayblaron, dili allergicon, dili matakbuyan sa COVID mga kaigsoonan tungod kay kining atong resurrection bodies. Lakip sa mga katawhan nga magpabiling buhi ni anang panahona, makaangkon og mga lawas nga dili na madunoton. Noon ay pangutana mga igsoon, do we still recognize our loved ones in heaven? Ang labing tinod mga kaigsoonan, we will get the chance to know them. Dinhi sa katapusan nga bahin mga kaigsoonan, event number 9. There will be an ascension. Sa pagbalik sa Ginoo, iyang kuhaon ang tanang mga matarong, ang mga binanhaw nga mga matarong o ang nagpabilin nga buhi nga mga matarong, iyang pagalalilon ngadto sa langit. And this will be the grand meeting in the air mga kaigsoonan. Ug mao na sab kini ang sinugdanan sa pulong nga nagkanayon, so shall we ever be with the Lord. And this will be a march to eternity. Niini nga tong pag-march sa mga kaigsoonan, gikan sa yuta, paingon sa langit mga igsoon, will take place at about 1 week mga kaigsoonan. Adunay pasahe diha sa pinadayag nga nagkanayon, there shall be silence in heaven for half an hour. Kunimo nang kuhao ng equivalent sa tunga sa oras mga kaigsoonan, kung ang 24 hours should symbolize the entire year, ang usa ka adlaw, usa ka tuig, nan, ang tunga sa oras mga kaigsoonan will be equivalent to 1 week, 1/4 of the month. Ang usa ka semana mga kaigsoonan, samtang ta mga biyahe, dunatay pangagian dito nga mga galaxy og mga planeta atong masaksihan og ato gyud nga ma-realize mga kaigsoonan that after all dili lang kita ang mga katawhan nga binuhat sa Dios, aduna poy laing mga binuhat sa lain nga mga planeta mga kaigsoonan, but the fact will always remain nga kita lang ang planeta nga nahulog mga kaigsoonan. Puriso kita ra usab ang planeta nga giluwas sa Dios og iyang pagabalikan niya ng panahona. After that march to eternity, mga kaigsoonan, finally, we will experience our entry to heaven, mga kaigsoonan. And by the way, tungod kay usaman kasimana ang atong biyahe, I am sure, adun nagyoy usa kaadlawng ipapahulay, mga kaigsoonan, nga atong pagasaulugon didto unya sa kalangitan sa di pata maabot sa langit. May imagine ako mga igsoon ni anang maong adlaw ng ipapahulay mga kaigsoonan, just as our online viewers are anticipating a great online fellowship kada weekend mga kaigsoonan. Niadtong niaging duha ka semana, aduna kitay live audience mga kaigsoonan, more or less 5,000 nga ni-join sa atong worship. Niadtong niaging Sabado mga kaigsoonan, it increased in number. Aduna kitay more or less 6,000 nga nakigduyog sa atong live worship mga kaigsoonan. Apil na diha ang sa Facebook ug sa YouTube. Tomorrow, hopefully we will have a much bigger crowd niya ng panahona. Pero niining tungura mga kaigsoonan, while we celebrate Sabbath in space mga igsoon, this will be your first time, my first time to witness participation from different people throughout the world, mga kaigsoonan. May imagine ako ang musulti diha sa iyang padasig, sa iyahang mga reports sa buhat misyonero, mga kaigsoonan, si Pablo. Si San Pablo musulti siya, paunsa nahitabo kadtong bautismo kaniadto nga nag-3,000 ka mga katawhan ang mahimong Kristiyano
kada adlaw. And it will be a thrill for us to listen to the songs of David, mga kaigsunan. Magkuting-kuting sa iyang alpa, unya mo awit. And for the first time, dinhi pa nimo, madiskubrihan ang tinuod nga tuno sa Psalms 23, mga igsuon. Karong panahon na, naatay ato ang kaugalingong version sa The Lord is My Shepherd. Pero niya ng panahon na, you will be amazed at that tune that David originally sang while he wrote the 23rd Psalm, mga kaigsunan. Pero abin ninyo, while the angels and all the saved will sing in unison, mga kaigsunan, as the grand choir prior to the great message, mga igsoon, mas makuyawan ta magunahuna, mga kaigsunan, sa katril ni anang panahuna. Because after all, for the first time, we will be listening to that one distinct voice. Kadtong tingog kaniadto, mga kaigsunan, nga bisan ang mga balod sa lapyahan dili makapalong sa distinct voice of the teacher, of the master, of our Savior, mga kaigsunan, will be for the first time atong madunggan. I don't know what message of love and grace will it be about, but I am sure, mga kaigsunan, this will be one that will thrill us all. Og sa pagtapos, mga kaigsunan, samtang musulod na unya kita dito sa langit, mao na ning panahona nga si Adan og ang ikaduhang Adan nga si Kristo, mga kaigsunan, mag-abot diya sa ganghaan. Og imong mahanduraw nga si Adan kuyog sa iyang tanang panon ngadto sa tibok kasaysayan sa kalibutan, gikan sa pagmugna niini hangtod sa atong presente nga panahon karon, ang tanang mga linuwas, mga kaigsunan, kuyog sa atong unang mga ginikanan, muyukbo sa tiilan ni Kristo, magmapasalamaton, mga kaigsunan, not because of the virtue of our own righteousness, but by the virtue of the saving grace of Christ, that we will have made our entrance to eternity, mga kaigsunan. Pagkanindot niya ng panahona. Nasayod ako, o nagtuo ako, mga kaigsunan, nga dili na to ibaylo kining langit sa temporaryo na to nga mga kaharuhay o kahamugaway nining yuta, mga kaigsunan. I am sure you could never afford to trade heaven in with all the temporary things and enjoyment this world can offer. Gusto na kong pagkatakupan kining sugilanon, mga kaigsunan, mahitungod sa usa ka sailor nga gikan sa iyang halayo nga biyahe, midunggo, mga kaigsunan, in his own hometown. Na timing, mga kaigsunan, nga ang iyahang barko didto gyud midunggo sa porto sa iyang dapit. Og pag-angkla sa barko, mga kaigsunan, minaog ang kapitan, unya milakaw siya sa same familiar place didto sa mga iskinita, og prior nga muliko siya paingon sa ilang pinuyanan, mga kaigsunan, nakalabay siya og usa ka bakery nga gamay. The same familiar bake shop during his childhood days. Og atbang ni adtong maong bake shop, mga kaigsunan, na dunay usa ka bata nga orphan. Ang iyahang itsura nagkagutay-gutay, bulingit ang iyang naong, mga kaigsunan, og nabantayan ni ining sailor nga ang iyahang dagway mipilit didto sa istante sa bakery. Samtang siya nagtanaw sa mga tinapay, mga cookies, mga cake and pastries, mga kaigsunan, nagtulo ang laway sa bata, sagol ang iyang sipon sa iyang bulingit nga naong. Nabalaka ang sailor niingon siya dong, muragwa kay nagatiman, dali, kuyog tika sa balay. Nikuyog sa ng bata, mga kaigsunan, expecting to receive something. Pero pagabot dito sa balay, mga kaigsunan, wa siya gitagaan og pagkaon sa maong sailor, hinuon, gipakaligo siya, gihinluan iyang dagway, unya gitagaan og tinubuan nga sanina sa iyang anak, nga nihaumsad sa iya, karon, mga kaigsunan, ang batang palaboy,
ang ayan na kayong tanahon ni hapay na ang iyang dagway. Mapahiyumon siya. Unya niingon ang sailor dong, wala patamahuman. Way pagkaon din he, kay karon ragyog ko na kauli. Balik ta dito sa bakery, diin tika gihapit. Unining tungura mga kaigsunan, dito na sila sulod sa bakery ni lingkod sa lamisa. Order ang sailor, tanan nga matang sa pagkaon, mga tinapay, unya human sila nga nakaampo mga kaigsunan. Nigsugod sila og kaon og nabantayan sa maong sailor mga kaigsunan nga ang bata left and right ang iyang hungit. Halos di na siya mamilok mga igsuon, sigig usap, sigig ingkit, sigig ladok mga kaigsunan. But all the while, what worries the sailor so much are the tears that run down his cheeks. Siging kaon ng bata mga igsuon, siging simuaw, siging tulo ang iyang luha. Nabalaka ang sailor ningon siya dong, murag naguol ka, unsa may hinungdan nganong nihila ka. Wa siya panumbalinga sa bata, mga kaigsunan. Kaon siyag tamantaman sa iyahang makaya, mga kaigsunan. And after drinking a glass of juice, sa diha nga na-clear ang iyang tutunlan, mga kaigsunan, niladok ang bata sa katapusang higayon, uban sa gihapon sa mga luha nga nagdagayday sa iyang mga aping. Sugod sa pag-istorya, mga kaigsunan, ingon siya, sir, naghilak ko. Kining akong paghilak, dili ni gumikan sa kamingaw sa akong mga ginikanan. Dili ni gumikan sa kaguol sa akong kahimtang. Kining akong paghilak, sir, are all due to the fact that I have tasted all these things on the table. Kining tinapay, kining pan, kining cake, o kining tanan nga niya sa lamisa, sir, akong natilawan for the first time with no glass between. Atong binisayon mga kaigsuon, ni hilak ang bata mga igsuon, unya matod pa niya, sir, ang akong gikagulan, ang akong gihilakan. Tungod kay natilawan kuning tanan nga mga tinapay din hikaroon, nga wala na'y samin nga nagulang kanamo. And that same experience will be your experience, will be my story, mga kaigsunan, at the end of time. For the first time, inigbalik ni Kristo, mga kaigsunan, ato siyang ihibalag. When all the while, in our crisis, in our problems, in our tribulations, in our distress, mga kaigsunan, we come to Him, and yet, only with the eyes of faith, we imagine Him. But during this time, for real, mga kaigsunan, naong sa naong, we will get to embrace Him. We will get to talk to Him. We will get to intimately commune with Him with no more glass between. Ug niining gabiho na, mga kaigsunan, mao'y saktong panahon alang kanimo ug kanako ang atong bag-uhon ang atong pakigsaad ngadto kaniya. Magkinaunsa man ang dagan sa kalibutan, magkabulubalit adman ang imong plano nininyo ta, mga kaigsunan, mabaldaman ang tanan nato nga giplastar nga mga butang nga buluhaton. Mga igsuon, these things will never matter if we will find our way home. Kung mahibalag nato si Kristo, mahibalag nato ang usag-usa, ang tibuok nga pamilya, mga kaigsunan, let us pray to God that this will be a reality very soon.